back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. May nakita ko. Ha? Kinsa kuya? Sakop ni Satanas. Nasaag sa din eh. Oh no! Ay kuging na nga ang tao pa nga pulos na to giampo nga dili na unta nato ikita. Siya, Cam! dili ko kalimbungan sa ko mga mata. Bisag tuwa pa tingali siya sa pikas nga bahin dinhi sa yuta. Ug ako, niya nining atong nahimutangan karon. Dili gid mahitabo. Nga dili na ko siya mailhan. Mananap. Murag doon ay radar ang kanahan. Kaya iya yung makita kung asa na napitas kalibutan may mutang. Isuray o kabs ba boy? Siya gimuguba sa tong adlaw. So, ano sa'y plano? Come on. Let's enjoy. Tiwaso na to ang tulo ka adlaw na tong bakasyon. Dili ta magpaapiktar atong hudiya. Gugda ko, Ada! Dali! Lumakay lang, oy! Sige, nana ko! Bilay daw ko na ko! 500! Sige, go! Ako'y mohatag og premium sa makadaog, ha? Go! Go! Dali, ayun! Ada, sige, kukot mo, Ada! 500, ha? 500! Kanawar gud ang gibati sa duha ka mga inosenteng anghel. Puting lipaya. Wagi sambog nga pagpakaroon ninyo ang ilang kalipay. Ang ilang katawa. Tungod kay kun unsa man ang gidako is kalipay nga akong gibati karon nga nakatunog na gyud ini gidamgod ako nga dapit. Usab na ilang gibati kuya. While ikaw nga miingon nga dili ta mapaapektar sa nakita nimo. Katong bruha nga si Pauline napintal ang kabalakas imnaw. Mawara ni. Patagil ako mga pila ka minutos. O sige na. Mangaligo na ta. Hala uy, pagkanindot gid ini dapitan no? Oo, mao gyud. Way sama. Murag puno sa panalangin sa Ginoo. Kano? Pagkamalinawon gyud. Basig may makita sa kadiniha nga mga taong gustong matabangan kuya. Kaya mo'y makaparelieve niya. Kung ato na nang hatagan siya o gigayon nga maka-explore sa palibot. Para sa na mo mapadayon. Mapadayon gyapon na mo ang among mga misyon. Tita, suroy yun. Ang amot akong ipasabot, mayon tag imo kong isuroy sa mga nindot nga mga tourist spots ining isla, tita. Sure. Ang sa may kapuslanan sa kung pagdani mo dinhi. Kung dili sa na ko nabuhaton, di ba? Kinahanglan nga mo pauli ka nga kontento sa imong pag-anhi ining dapita. Thank you, tita. Gusto na kayo nga imong regalo na ko, tita, sa coming big day na ko, tita. Oh no! Kinahanglan nga may madawat gyud ka nako nga material nga butang nga imong yung kapuslan og dili nimo malimtan, Harvey. Pero reminder lang ha. Ha? Off limits tong imong giingon nga Alea. Naghang ka, dugay kay kang nakatubag. Ay, hangtod karon no. Dili lang hinon ako tuyoon nga manlimbaw tang akong balhibo nga mahinumdum sa imong gisulti. Bahin na tong bata. And I don't want to see her anymore. Pagdaglaing friend mo sa bay, ayaw lang tong Alea. I'm afraid nga gisundan ka anang bata ada. Kay may giplano siyang buhaton nimo. Oh my God! Nahinumdum lang hinon ko sa mga istorya sa tong great-great-grandparents. Nga sa una ko ng panahon, may nahitabo nga usa ka engkanto na kagusto sa tinuod nga tao. Ug unya, iyang nagustuhan, iya ko nang gikuha. Gipatay? Oh no, they don't say that. Pero na-missing yun ang maong lalaki. Maong ilang kisabot nga gikuha sa maong engkanto.
dili ko gusto mahitabo na nimo, Harvey. So beware. Ayog kalimot ha. May hayag ka pa nga ugma nga nagpaabot nimo sa unahan. Busa ang pingi imong kaugalingon. Kay gusto kong matuman gyud ang imong pangandoy nga mamahimo kang piloto. Kay gusto ko, Harvey, nga usaon niya ko sa una nimong mahimong pasahero. Girls, are you happy sa atong trip? Yes, Enjoy ra mo? Yes, kaayo. I swear, kung mahibawaan gani nako nga mutap mo sa inyong pag-eskwela, dadon pa ta mo sa laing lugar nga gusto ninyong maabot. Like US? Yes! Ay, di ko oy. Nga naman, Aliyah. Usik man na sa kwarta. My God, girl. I love you. Ay, Gano'n ka tao ka, oy? Gano'n ka? I'm not joking, ha? Kung mao na imong pagtuo, dili na ako padakon sa baka kining ako mga anak. Wow! Mga anak! Girls, nadungog ninyo, ha? Ha? Wala mong isipa na laing tao ni Daddy Del ninyo. Maong pagtarong yun mo sa inyong dream come true, okay? Para ma-dream come true, yun. Pero ganong, magkatawa lagi ka. Imo man kong gikatawan. Ada, natural. May under na sad ang pagka-oversensitive ni mo, do, ha? Sa magagaw. Ingon ini, ha? May action ka man gud og kabayot ganina. Pag ingon ni mong, I love you. Hilamay, ikaw ha, bisa ay kay ka. What? Amaw. Ikaw ha, may aksyon na kaguba sa akong image ha. Di magulo napita may aksyon ko kabayot. Katong maglitok ni mo, ingon ka, sa word ba nga, ingon ka, girl. Ate, unsa ba to? Ay, good day. Ha? Mas lutubon ko na. May naunta, kay maritis ka. Marites. Pagkapaspas gid sa mga panghitabo, no? Murag, gahapon pa lang nga, busy gid kaayo ta sa pagbisita sa mga nindot nga places sa Santa Fe ug Bantayan. And now, here is our tired but contented. Thank you, Kuya. Sana sa uulitin. Basta, mauli lang ning imong maguwang, unya, magplano nga, magpundo og dugay din sa Cebu, pag-expect na lang og mga surprises, okay? Pero buutan gid kaayo ang Ginoo, no? Wala gyud niya itugot nga magka face to face ug usab si Kuya ug si Pauline. Kung nahitabo pa nga nagkasugat og usab ang among daan, wala ba sa'yo mahitabo nga panagbingkil ba kung dili tatandugon, di ba? Oo. Wa kita man nagko nga gitudloan sa atong ginikanan kung unsaon sa pagbinastos. Kaluoy sa Ginoo, pulos man mga maayong pagtulunan ang gipakaon nato ni Papa ug Mama. Labi na gito si Papa, maong namiskin ako siya, Kuya. Pero watch out. Ayaw gipadunggas si Mama nga ikumpara nimo siya kang Papa. No. Dili na mahitabo, Kuya. Kaluoy nga nagkasuod namin ni Mama. Nagbantay na ko sa mga po nga manggawa sa akong baba para dili na ko makapasakit niya. Thank you. By Monday, ako lang unang mukuha nila ni Aliyah og Ada sa school para sad malipay ang duha. Siguro mga Friday tinghali ko mobalik sa Davao. I don't know. But I believe na tao rin yung tinuri si Leah. Kaya kung inkanto siya, kaya posible para ang pundog sa eskwelahan o magwanta pag-ubas mo tao. Ini ka ko kay excited nga muugma na para malunis na. O ako siya makita. Kikigamitan ko niya gahong para inay mahadlo ko niya. Mingaw na yun ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!